ang kanang inyong bakak, kanang inyong pag og sa Tagalog pa pag mapuri ni Maria o na makaingi kitag bakak. Nga naman kay? Bakak mo yun na siya. Nga naman kay? Bakak yun na siya kasi Maria. Dili ang man na Diyos si Maria. No, sir. Diyos. Dili ang daigon. Dili angay alagaran. Lahi ning sir, lahi ning ay sa kadala nga kanang pag-ingon ka nga nang pagpuri namo ni Maria mo utoy number 1 nga nakita nimong bakak, tama ba ko? So sa ato pa diay bro, ayo sa nang alagad kay lahi man ang puri, lahi po nang alagad. Sa kanang iso nimo karon ang ingon klaro jud kay nimong giingon nga ang usas mga bakak ninyo kanang pagpuri ninyo ni Maria. Isit aside sa larato ng gialagaran ba namon nas Maria wala. Ang imo yo kana jud pagpuri. Alright. Sayo pa dani magpuri tang Maria. Ang pag-alagad ang akong tumong yun. Dili bro, number 1 akong ngutana ko nimo. Dili. Imo mang i-twist. Ayaw. Dili raman ka. Nangutana ko kung unsa may bakak nako dire kay atong i-correct. Ang ingon nimo kanang inyong pagpuri ni Maria kung sa Tagalog pa. Alright, so lahi ning pagpuri, lahi sad ning gitawag natong pag-alagad ha. Isit aside sa nato ning pag-alagad, ari lang sa tos pagpuri daan. Ang pangutana ko mao, sayo pa na tang mupuri ni Santa Maria. Aksyon Katoliko. Sayop basta sobra-sobra. No. So sayop sato pa ang Dios Amahan kay ni puri man sa ni Santa Maria, nasayop pa ang Dios Amahan. Sayop basta sobra-sobra. Bro, wala ko mangutanag sobra-sobra, bro. Ay sa lahi ang sobra. Akong pangutana, wala ko mangutanag sobra-sobra. Akong pangutana, kay ingon man ka mao din ni bakak ang ingon nimo mao din ni bakak ninyong Katoliko. Kay ngano mang bakak mo mga Katoliko, pagpuri ni Maria, ang pangutana ko mao, sayo pa dayong mupuri ta ni Santa Maria. Yes or no? Ang akong tubag, ang pagpuri nga sobra-sobra, sayop yun na. Okay. Asa man mabasa sa Biblia nga ang pagpuri-puri og sobra ni Maria sayop? Aksyon Katoliko. Sitas. Pagpuri ni Maria. Asa mabasa sa Biblia nga magsobra-sobra tagpuri ni Santa Maria sayop? Sige. Walay mabasa. Imo-imo ra day na. Wa day nagitudlos Biblia. Gitudlog yun na sa Biblia. Ang kapurihan pa. Asa nato mabasa paminaw sa ang kapurihan para ra gyud na sa Ginoo. Pero kamo sobra-sobra na ang inyong gibuhat sa kang Maria. Di asa mabasa sa Biblia nga ang pagpuri ni Maria sobra-sobra dautan. Ingon ka guay mabasa. Karon ingon na pug gitudlo sa Biblia. Aha man ginagitudlo sa Biblia nga mupuhit ang Maria nga sobra-sobra is dili maayo. Sumala sa ipasabot sa Biblia. Asa lagi, sige. Basahin kog sita sa kanang masabot yun. Way mabasa. Paminaw sa ayaw sa nabasa. Ayaw sa gitrap. Okay, babasahin. Akong tumong dira ang pagpuri ni Maria nga sobra makaingon gyud tag sayop. Lagi ay imo ang kapurihan lang gyud ang atong i-focus. Sir, imo ra lagi na. Dili lagi na prinsipyo sa Biblia. Basahin ko kuno nga dili prinsipyo sa Biblia ng kwan. Kay ngano man? Wala man tay mabasa sa Biblia nga ang sayop pag ikaw na ginigaingon no. Nga way mabasa nya ngano imong na itudlo sa ako drigom din mabasa. Unsa di ka? Unsa din ang pagpuri ninyo sa Maria?
Dili man Paraon na, sa dena. dili man na sayop kay kung himuon nimo ng sayop. In the first place, ang Dios Amahan kay mao may unang nidayeg ni Santa Maria pinaagi ni Anghel Gabriel. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ka sa tanang mga babae. Sa English pa na, Hail, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Am na mabasa, San Lucas 1:28. Karon kanang imong iyog sobra-sobra hama mabasa. Wala. Unya asa may mas maayo day Brad? Asa may mas importante? Kanang mudaig tag sobra-sobra o kanang mudaig tag kulang-kulang? Ang pagdaig lagi kay sobra-sobra sa Ginoo ra gyud na. Lagi, Brad, asa may importante? Mudaig ta sa inahan ni Kristo nga sobra-sobra o mudaig ta sa inahan nga kulang-kulang? Oh, granted nga mo daig kag sobra-sobra sa kang Maria. Good! Dili. Good! Amina sa granted nga mo daig ka ni Maria nga sobra-sobra. Oh, Di na maminaw, interrupt na. naminaw ko. Go. Granted nga mo daig ka ni Maria sa sobra-sobra. Karon, ang imong pagdaig ni Maria, pagkuan na ba na, pag-alaga na ba? Dili pag-alagad, bro. Kanang mudaig, oy, paminaw sa. Ayun, sigsap. Kanang mudaig kasi mong asawa, lab. Wapahan ni mo, oy. Gwapa lagi kay karon lab, blooming kay kang buntag sayo. Pahalo ka sa kubi. Pahalo ka. Nya, kadaghan ni mo gidaig imong asawa na halos kada buntag. Nag-alaga day kasi mong asawa na. Wala, igor kang nidaig. Nihatag ka og kana bang expression ba? Pinagis pagdaig nimo nga gwapa kay ka love, na labi kay ka ana, blooming kay ka. Mao na pagdaig. Unya, lahi mo ning serbisyo. Kanang gitawag na to og kanang kining magpagdaig og kining serbisyo lahi na siya. Di na pareho. Dagan ta sa serbisyo. Pero sa serbisyo yun nung surrender na kas pagdaig. Okay na kas pagdaig. Sa serbisyo na. before ta mo dagan sa isyong serbisyo, okay na kas pagdaig. Wala kay problema. Okay na ko sa pagdaig. God! Dilit ta sa pag-alagad. Woo! Alagad Sa pag-alagad. Alagad. Ang inyong pag-alagad ni Maria, biblical ba na o dili? Unsang klaseng pag-alagad? Kanang inyong pag-ampo ni Maria. Abilahi man na alagad. Brad, ang pag-ampog alagad lahi na siya. Noon sa dik. Unsa? Dili din na kanang pag dili na din. Kanang mag-ampo Dili na pag-alagad ninyo. Alagad. Asa man ang mabasa nga apo alagad? Likay. Inyong ipakadiyos si Maria o niya wala mo galagad? Do. Kana di inyong Ikaw day bakakon di ay. Ikaw may Ikaw day bakakon. bakakon kaya nga naman. Kisyuhan minimo nga gipakadiyos sa Mos Maria. No. Be, ako pangutana kung tinuod kang wala makak, unsa man nga number sa Catechism of the Catholic Church nga nag-ingon nga gipakadiyos sa Mos Maria. Aksyon Katoliko! Dili na ninyo mabasa sa inyong ampuan. Kaya inyuha man ang giampuan. Ang kanang inyong pag-ampo dili din na tinood. Unsa na mo na sa Maria, giampuan ba na mo? Wala sa inyong katikism. Ang ingon nimo karon. Inyong man itago. Ay, no, ang ingon nimo karon nga gihimo na Itago mo man ninyo. Ano sa sige ikaw ray nagbutang-butangan ang gipakadiyos sa Mos Maria. Dili. Sige, dili maka. Ang akong apuhan may stress sa pangadyo. Wala sus Ginoo. Wakoy problema imong apuhan og supervisor pa sa pangadyo og usa pa na principal pa sa pangadyo. Ang akong pangutana, asa ang imong ebidensya Catechism di Catholic Church nga gipakadiyos na Mos Maria kay kung makabasa ka ana, muhawa kog Katoliko. Sige. Tubag ha, maminaw sa ka, dili ka mintira pa. Number Catechism. Dili, tubag, paminaw sa akong tubag. Agli ka bang ko, ang akong tubag,
wala ninyo nagibutang sa inyong katikisim, pero sa buhat ninyo makita yun, nag-aalagad yun mo. Sa ato pa wala nakargas katikisim. Wala pa nakarga, kaya dili man mo gustong masakpan ang inyong baka. Dili na official. Resibo man inyong tuyo. Dili na official teaching sa Katoliko kay wala man nakargas katikisim na imo-imo naman na. Gihide ninyo siguro, basta gihide ninyo. Kaya nga, ang klarong istorya, di ba, niingon man ang, di ba Brad, niingon ang Exodo 23:1. Ayaw itaho ang mga butang tinumutomo, di ba? Ayaw itaho ang mga sugilanong tinumutomo. Dili na tinumutomo. Karon ang pangutana, naabay official teaching nga gikan jud sa simbahan, deklarasyon, ay sa isa pamino sa naabay official teaching deklarasyon gikan sa simbahan nga kanang mga imahe na mo Dios yung kag ade imor ng tumutomo. Sige. Ikaw di ba kako na nindak? Ang kanang paminaw sa ang kanang inyong nobinahan unsa man na sa ilabaw ana si Antonio de Padua o si Maria kinsa ilabaw nilang duha. Unsa man day unsa nga nobinahan imong giingon? Kinsa ilabaw ninyong duha si Antonio de Padua o si Maria. Kung moingon tag kung moingon tag labaw-labaw sa pagkasantos, mas labaw og papel si Santa Maria niya kay ngano man inahan man sa Dios ni si Kristo ay sagsapaw. Si San Antonio de Padua dili man na sa nahimong inahan sa Dios nga si Kristo. Wa po na siya mahimo nga stepfather ni kanani ang Kristo. Santo si Antonio de Padua, si Santa Maria kung papel ang hisgutan sa ilang pagkasantos, mas labaw gud si Santa Maria kay nahimo man siyang inahan. Mao bitaw si Santa Maria nakadawat ay sa pamina sa mala si Santa Maria nakadawat og daghang mga titulos kinabuhi. Aksyon Katoliko. Pero ay dili mamakaka. Kay ni angkon man ka nga si Maria labaw ni Antonio de Padua. Karon kay labaw man si Maria sa kang Antonio de Padua. Si Antonio de Padua sa matod sa inyong nobinahan nga Brad alagaran ng iyahang Brad, larawan. naamang ko'y nobinahan na ni Antonio de Padua kaon sa nako kadali ha. Sige usap na ninyo ha. Kinahanglan mabasa gid ra nga. Inyo Dili mamakak ha. Ada nara kita nimo. Lagi mamakak. Ara nakita nimo. Mao na. Sige basahon ako ha. Bulo ko ana nga. Mo ni gamiton ninyo sa page 5. Kung basahon na. Sige na nang gidoktora na. Wala si doktora no. Bisan pag mangita picturean pa ako da. Okay basa ha. Basahon ako ha. Kung naay mabasa na kaniha challenge ako ni saya ha. Karon ipadungog na ko ipakita na ko ni live ang gitaron. Kung naay mabasa na ko dire sa nobinahan ni San Antonio de Padua nga gisimba na mo siya ingon nga Dios karon dayon muhawa ko sa pagkatoliko pero way mabasa bakakon kada ko. Diyan na. Kasama ko. Sa sapo. Basa. Lagi ay noon sa maka. Basa. Basa na. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Iglesia Katolika. Ang mag sa inyo gibantog pa man. Og ang iyang larawan gisimba og ginatahod sa dako nga debosyon sa pag-alagad alungsoran ni ini mga kapupulan. Wa joy nabasa nga gisimba ingon nga Dios. Imo ra na huna-huna. Ingon ba ko nga gipaka-Dios ninyo si Antonio de Padua di ba gisimba yang larawan. Tubag. Ang kanyang ang tubag ba sa ade maminaw sa tubag. Patubag ka sago. Gisimba ninyo. Angko na ka gisimba ninyo. Sige, explain ako ha. Karon. Paminaw sa. Paminaw sa. Mo explain ako nang imong giingog gisimba kay para maklaro ta ba. Kay nang iso na pug kadrig bakak. Nung sa di kang ikaw rin yung bakak. Dili nga bakak. Ikaw na nagbasa gisimba ninyo na. Isa mo yun sa ba. Kaning giingon din nga paminaw sa ba. Hoy.
Mawitan na akong giingon ganina no, nga pag na ako'y mabasa, nga giingon Diyos, amhaw ako sa Katoliko, pero waman, pakyas na po ka. Ako ng usayon Ay, sapo. Ako ng usayon nga nung na-term gisimba. Ayun, Drea, ang ngalan ni San Antonio, gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika. Ug ang larawan gisimba o ginatawag sa dako nga pagdebosyon. Alright. Unsa man ning term gisimba? Paminaw sa. Ayaw sa paminaw sa. Mao na dita magkasinabot kay magsapaw-sapaw ka. Labog ikaw may sapawan, bigig ka suko. Oh, ari ha. Unsa man ang terminong gisimba diha? Ang terminong gisimba diha, angay tang masayod nga ang pagsimba. Ay, sa paminaw sa kay murag na ini sapaw ari atong live ni Kuan. Paminaw sa ha kay live sila. Alright. Unsa man ang gitawag diri Budiga sa Mindanao, no? So, asa na may nasapaw rin mga video ara kadali lang ha. Okay, unsa man ang gitawag og pagsimba? Sa pagsimba do na tay upat ka classification sa pagsimba para makahibalo ka di kay imong ipunting dayon sa Dios. Alright, da ka mo na nakaparat nimo kay nakabasag simba mingon din nakapunting na simba sa Dios. Mali. Alright, na natay upat ka classification. Unsa man ni? Number 1 nga pagsimba gitawag ay paminaw sa mo na itong usahin daan ba? Number 1 nga pagsimba gitawag naglatria. Pag tag latria, asa na gitumong adoration ka na. Tag adoration, adto nas Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Kay diha ra jud ni mo simba kay maunay amo ang Dios. Klaro ha? Kaning gitawag na tong hyperdulia. Unsa man ni? Kaning hyperdulia ikatulo ay kadua. Mo nang gitawag na to og kini pag-espesyal nga pagtagad pagdaig kang Santa Maria. Siya ko'y magkatong pagdaig ganina. Alright. So kaning gitawag na tong protodulya, mao ni ang pagdaig na to nga gihatag sa iyang bana nga si San Jose. Amo nang si San Jose giilasan na sa simbahan Katoliko nga the terror of demon. Adlo kay demonyohan na niya. O gining ikaupat mao ning gitawag na tog dulya. Moingon tag dulya, retirado na nga pagsimba sa tanang mga santos. Buot ipasabot nga kana deng simba nga dulya gingon pagtahod kana veneration. So makabasa ka ani ngalan ni San Antonio gibantog sa tibok Iglesia Katolika ug ang iyahang larawan gisimba, bot pasabot gitahod ang iyang larawan. We are only venerating the image of Saint Antonio de Padua, not the adoration due to God alone. Aksyon Katoliko! Mao na untay sabto nimo di ka nakabasa ra kag simba mingon kag para na nas Dios. Payo. Dili buti sabto nimo nakabasa ka diha mo na ayaw ana dili kay nakadungog kag kiling-kiling atong gawas. Hala, ice cream na to, palit mo ice cream sa kunot. Ako na po. Okay, ara ay dili lagi mamakak kakon ka. Dili. Ako na po. Sige go. Ako Siyako. Kaya ko naman nimo Siyako nga gisimba ninyo ang larawan ni Antonio de Padua karon how much more nga wala ni nga nakaingon ka nga wala ninyo alagari si Maria kay mismo ang larawan ni Antonio de Padua nga mubo ra siya ni Maria inyong hang gisimba how much more ang kang Maria o mo dinay pa ka mangita pa kay resibo na nang inyong gisulti tubag ang kanang pag-alagad na pamilya sa ang kanang pag-alagad na mo ni Santa Maria pagpangayon na mo panabang pagdaig na mo dili na ingon nga daig dili na ingon nga alagad ingon nga Dios ang gibuhat na mo ana is respect veneration mao nang naasa nakadawat na ng protodulya kay espesyal nga pag-venerate na mo pagdaig. Ore klaro dia, ngayon ka nga gihimong Dios. Mali, ikaw rin ang gahimo-himo og Dios. Sa ato pa, ikaw rin ay gihimo ni mog Dios. Si Maria dili ang sa simbahan Katoliko ang gagamay, ikaw rin gahimo-himo ana. Ikaw may magabaan ana. Payo. Ako pa na magabaan noon. Natural kay nga naman. Natural. Sa pagana. Sarako sa kamaturan. Natural nga ikaw ay natural nga ikaw ang gabaan kay nga naman ikaw may nag-ila ni Santa Maria ang gihimo ni mong Dios. Panudlo din sa Katoliko nga di man. Imo ram nang gingon Dios Maria kay nga naman giluhod-luhuran nila. Wrong mana. Kay mauna yung mindset nga giluhod-luhuran. Puminaw sa sa kay naay nagsako diri. Kay kung moingon ta nga si Santa Maria, gihimong Dios sa giluhod-luhuran, titinghilak sa imong atubangan sa imong asawa kay hadlo kag biyaan, luhod-luhod pag love, sorry kay love. Gihimo din imong Dios sa imong asawa. Pag surya
Oh, da. Ako na pod. Wala yun na bad shot. Ako na pod lagi. Ako na pod. Wag yun. Go. Sige, go ahead. Naparot na ka ba? Naparot na ka. Ikaw rin na naparot. Ako na pod ha. Sige, granted nga wala ninyo gipaka-Diyos si Maria. Granted ha, for the sake of argument. Wala man yun. Karon, Mura man na. granted gani paminaw sa. Wala, hilig magkagsapaw. Naparat na ka ba? Ayaw sagsapaw, God. Wala, ako pa gani. Granted nga wala ninyo gipaka-Diyos si Maria. Wala man yun. Pero, gipulihan ninyo ang atong Ginoo sa tanang pag-alagad o sobra-sobra nga unsa to gitawag ni mga venerasyon dito sa kang Maria, sobra-sobra kuan din na siya maila nimo nga murag gipulihan nimo ang tinuod nga Ginoo sa tao ra. Mao na ingon ni paminaw sa mao na ingon ni San Pablo, wala ko masayop, kamoy nakatuman anang Roma 1:5. Mali. Roma 1:5. Paminaw sa ako pagani mo sa ako kanayon. Paminaw sa naipit na ka ba? Ay paminaw sa unsa gisulti sa Roma 1:5 kay gipulihan nila ang kamatuoran. Nagsimba sila o nag-alagad sila sa binuhat kaysa sa nagbuhat. Unsa man na kinsa Pangutanan ako. Kinsa man nagapo. Pangutanan ako nimo aning Roma paminaw sa. Musugot pangutanon. Kamatuoran man kaning imo. Mangutanan ko me. Kaning Roma 1:25. Ningon si San Pablo, basahon ako na yung gamiton. Basahan. Sa kadali lang ha. Mo na inyong gamiton. Sa kadali lang ha. Ay sa ha, kay nakoy sa chatan kadali. Wait lang kay nakoy kadebate. Sa ha, nananawag nako. Wait lang. Musulod na kay mga ba na nimo mo samok-samok na. Sa wait lang ha, kay na ako'y kadebate sa live. Ayaw ni debate, argumento man eh. Sa kadali lang ha, kay ako saning chataning ako ang miga nga babae. Sige man. Sa kadali lang ha. Na bro. Kay basig mangluod na sad ning wala ko tubagay ang tawag. Ay sa ganoon. Sa Messenger. Basig mangluod niyan eh. Alright. Okay, sige ha. Kaya nanawag na ko diri basig mangluod na niya ni sa ay. Ala kadali lang ha. Basin ba mangluod siya. Alright, ato lang ka sa kuan ha. Pagbiyolo sa akong live sa kadalim, nawag na ko ni Monya. Kinsa man ning layuban pa diring mga di kuan. Okay, kadali lang bro. Kadali. Argumento paganita. Kadali lang bro. Kaya sa okay. Yan na lang kumutubag. Alright, so bro, mangutana ko nimo ba? Kaning sa Roma 1:25 siguro imong gamit no? Gituos nila ang kamatuoran may tungod sa Dios o gisimba o gialagaran nila ang mga binuhat sa Dios. Inay nga ang magbubuhat nga mauntay angay nilang daigo nantod sa kangturan. Kining term nga gisimba na itabo na niwa pa. Dali na. Grammatically speaking, naitabo na niwa pa. Nahitabo na. Ang pagkasulti dira, past tense kayo. Past tense. Kang kinsa man ning katumanan gipasabot ni San Pablo, naitabo nang dinhi. Kinsa may ihang gikuan og base ani, ihang gi-recall sa term nagsimba sila. Kinsa man ni siya? Oy kadaghan sa wala pa gani ang Israel na nagasimba og mga binuhat. Ay dili daw ni Katoliko, bro. Sama po ninyo. Dili sa dili kaning statement ni San Pablo kasama niya nagitumong sa Katoliko na o dili?
apil na gyud mo ana. Di Ah, man mo wala ana sa. kay Kias. Ug mayngon mig apil, mayngon mo apil ang term nagsimba na tabo na so kano sa amin ni tabo ug apil mi ani. Kani adto pa sa maupay pag-umpisa sa Israel katong pagpamatay sa mga gisakop sa mga Israel nga nagsimba sa larawan ni Baal. Ano na nahitabo oy. Nada pagani ninyo na. Sa bro, kaingon man kag apil mi ani kaning term nga nagsimba subot pasabot aning panahon ng gilitok ni San Pablo nakita na gini San Pablo nga nanay katolikong kasimba. Na siguro. Siguro na day, way klaro na. Way klaro siguro na day. Way klaro. Sige. Tawanan ka. Dili. Apil mo. Atong butang dili mo apil. Sige, granted. Ang imong gid sa Dili mo paminsa. apil. Oy, paminsa ba? Wala jud naghisgot kana nga sitas nga apil ang Katoliko. Imo man gidugang insert na nimong Katoliko da patakta ano ka? Yo, akong pamatud-an. Ha? Akong pamatud-an. Umana nasakoy na mga kagipangutana ka nako na tabo na kana tabo. Nya daw ra. Siguro na may imong giingon sa ato paabot pasabot bakak nang imong giingon na masangil ra kas Katoliko way resibo. Na tuman na ninyo kay ning angkon man mo nga 33 AD mo nya gisulti na ni Pablo pila na ka years. Kano samre niya sulat ng Oy sa langit pagtawag niyang San Pablo. Walay angkon man mo nga 33 AD mo. Way klaro ning imo kay ano man in the first place. Wala may Katoliko giinsa na. Walay Katoliko ni mensyon pero ang buhat ninyo sa pangyod mo. Na masangil naman kagwersi. Sige. Dili. Ikas ra ka. Ikas ra ka. Na masangil makagwersibo. Atong bailuhan. Sige. Way klaro ni. Way klaro. Dili, way klaro. Adlok na kasakpan ka. Dili, wala. Bro, ikaw, daw ram kayo. Siguro. Kuno. Way klaro na. Sige. Ato sigurohon. Kamo gyud ang iguana. Apil mo ana. Abe, sigurohan man ka nga apil mi. Kanang pag-ingon ni San Pablo, kanang pag-ingon ni San Pablo nga nagsimba sila. Kinsa man ni sila nga giingon ni San Pablo dire? Apil mo ana. Sir, wala ko mga tanag. Apil ba mi? Kinsa ni mga tawhana nga giingnan ni San Pablo nagsimba sila kaning term sila kinsa ni? Ang kanang mga tao nga nagyokbo sa mga bato nga ilang Diyos-Diyosan. Kinsa man ni mga tawhana? Kinsa pa ng mga tao daghan ang kasimba. Tagay kong isa lang, isa. Nga sa panahon ni San Pablo na ay nagyokbo nya unsay relihiyon atong nagyokbo. Sige. Unsay relihiyon atong nagyokbo kadaghan. Tagay kong isa sa daghan nga mong gingon. Kadaghan lagi. Sige. Ano bro? Kay apil man kang Katoliko akong pangutana. Kinsa man nga sakop sa simbahang Katoliko nga imong ihingalan karon nga sa panahon ni San Pablo nagsimba sa batog kahoy. Matod sa inyong giklem, ha? Matod sa inyong giklem nga nag-umpisa ang inyong simbahan. Layo na kayo sinod. Wala ko ang akong pangutana kinsay ngalan sa tao nga nagsimba og bato kahoy nga sakop sa Katoliko. Dili ka magbuot sa akong tuba. Wala man ka responsive. Wala man tayo patakaran. Dili man ka responsive. Ayaw. Wala ko mangutana kanang pag-exist sa among simbahan kung diha na ba kay kung imong ington kung imong angkon ninyo ni exist sa ato pa na ni-exist naman kami asa naman tong giingon yung kasugod raming Constantino wala mo nagkasinabot sa inyong katarungan di ay ang katong inyong gasugod ni Constantino katong nang inyong bag-o na pong pangalan siguro. Brad, wala may pagbida daning imo ma'am. Kinsa man yung ngalan sa tao nga sakop sa Katoliko nga nagsimba og bato og kahoy panahon aning San Pablo? Wala tayo makuan nga pangalan. Wala bro. Okay, close. Alright.
Mailag yun ang buhat. Okay, dili na ta mag-isgotan ng buhat. Surrender na ka. Ngan may akong isgotan wa, man kay mahatag. Wala Surrender. way klaro ni. Way klaro. Surrender na ka. Dili. Surrender ka. Parot ka ni Surrender na. ano naman. Kay wala kay mahatag nga ebidensya. Surrender ka. Dili ta Oh, surrender. wala akong mahatag ebidensya. Tagay ko kisingalan sa tao. Tagay ko kisingalan sa tao. Dili. Mangita makag-ugat. Ay, natural. Dire raman ka Natural sa imo pagkakaroon. magipasuminglan. Ang imo magipasuminglan ang Katoliko. Ang akong pangutana kinsas Katoliko anang sa kupay. Way mahatag di kislo sana way mahatag anong nalalisan nga man niya mo. Ang tinuod na masangil ra jud ka imong iinso kay dili na Katoliko. pamasangil. Nga walay ebidensya way resibo. Paninglan daw ka waya mo. Dili na pa masangil. Atong buhatan og resibo. Buhatan atong resibo. Buhatan atong resibo. Okay. Kay og mo Para legit. kontra ka. Para legit. Para ba nga? Legit. Brad, Katoliko jud Brad apil kay ngano man. Si Kuan, membro tos Katoliko. Nagluhod ito panahon pa ni San Pablo. Be manawa. Si Kinsa. Way mahatag. Si Kinsa lagi. Unsa to imong gisulti. Wa pagani ko kabantay sa imong gisulti. Imo ra man Ngalan sa simbahan, ngalan sa usa ka membro nga sakop sa simbahang Katoliko at the time nga gilitok ni San Pablo kay ningon man ka nga apil na ang Katoliko na nga nakita jud mismo ni San Pablo ba. So simple makahingalan kag kinsay sakop sa Katoliko. Sige isa lang. Nga nagsimba og kahoy aning panahona, nagsimbag bato, nagsimbag larawan, nga gimension ni sa giapil para mayon ta nga naadyo Brad si Tarpulano panahon pa ni San Pablo nagsimba ay sakop jud kay ni Katoliko Romano de tanawa Brad gisimba niya. So mo nang apil jud mo. Ana ba? Sinawa. ang akong tubag nimo mao ni. Nawa. Paminaw kay wala gid kay sentido komo nimo. Nawa. Dili paminaw sa. Way Ayaw sa mahatag. Ay dili ayaw sa ay hadlok man ka masakpan. Way mahatag. Na ako'y mahatag. Ang inyong claim mismo nga 33 hindi mo nagsugod. Brad, Kaya pa lang, maila na. Ay, Brad, Simpa wala ko mga huwag nila lang. tanag. Kanos amin, nagsugod. No. Ang akong pangutana No, para Brad. ma-prove nato No, ang apil ng dili. Katoliko. Ang imo Sige. ang imo ang pangutana. Lagi. Tawo. Lagi. I-grant nato nga ang Katoliko. Paminsa, i-grant nato nga ang Katoliko nag-exist na panahon ni San Pablo. Granting nga. Karon ang pangutana. Sige. Kinsa man sa mga sakop sa simbahang Katoliko nga niluhod di simbag bato aron maapil aning gimension ni San Pablo. Naawa. Wa ko kakuan kay 88 man ko na tao. Wala may ngalan. Wala. Surrender. Okay. Di na nato lalisan ng mga tao nga. Surrender. Di nato Surrender na. dili ta surrender ah. Okay. Nakagwanta. Dili nato ni ang ngayan. Kami na sa mauna diha kay sa surrender. Sa may pulos nga makipagdialogo ta aning way mahatag ebidensya wa kay makuha ani. Dili nakagwanta. Wa kay makuha ni ano man. Paninglat ebidensya wala so sato pa buot-buot aning iya. Surrender. Okay, Brad, para makaingon ka nga dili ta mo surrender ugma kay ay wala na. Surrender na. Basta ba? Hoy. Lukso ta sa laing kuan pod, laing resibo. O sama na. Wala natag resibo. Isa wa koy mahatag ana. Wala. Sige, laing resibo. Laing resibo. Surrender. Sige, lukso na kay. Wala mahatag. Way matag dito to pugso ug matag. Mitalaw na ka. Sige, laing iso. Sige, laing isyo. Ningon man ko. Okay, laing isyo Wala sa saksi mo. Walay mahatag. Kuno rag daw. Away karo. Surrender. Pero surrender ka. Dili ikaw rin ni surrender. Mabitang niambak ka. Mabitang niyon ka niambak tag lain topic kung ano man. Kung mudukot aning tapika, wa jud kay mahatag zero balance jud ka. Ang pasangil nimo wala kay ngano. Pamang kumatawa ng panahon na. Kaduhasan, wala man kuan, wala gingalan da. Kuan adaw kuno ra tong kuno imo. Wala tay klaro ha. Dili ra ta magdugay anak pan kay dili ka muuyon sa ako ang tubag. Daw Kay ra ang gusto nimo. Daw kuno, wala resibo. Kay
kay dili ka moyon sa akong tubag, nangita kag lalom nga tubag nga nakahibalo kang dili ko makatubag, haron ko imo kong koralon. Mao man ay teknik ninyo, di ba? Mao na teknik ninyo. Wala dyo kay mahatag. Muna klaro sa iyo kay mahatag. Oh, lokso ta sa na Wala mo resibo. na lang kag lain topic. Dili niya mo. Kaya kung na kay matag, ito ka rin pato pa, ikaw na ganyan bakakon. Dili kay kamo nagklimo nga 33 ide. Oh, kay niklimo 33 ide. Asa man nga simbahan ninyo sa 33 ide, asa man nagitukod ng inyong simbahan Katoliko sa 33 ide. Kinsa may mga membro ana, we. Okay, asa gitukod sa Jerusalem, kinsay mga membro, makaingalan din mi. Ang unang mga membro, silang San Pablo, og mga 12 ka mga apostol. Mao jud ni mga membro. Pati na sa mo katawa. Nagpataka naman lang Sayo, kanya, we. sayo. Ayo kami na sa. Ano? Tanawa ha. Gipaninglan ako sa kinsay sakop sa Katoliko nga nisimbag Dios. Pay nahatag. Karon naningil sa nako kinsa ko sakop sa simbahan Katoliko at that time nga na membro sa gitukod ni Kristo. Ang akong tubag nabaliman siya. Ang akong tubag ani, mao. Nga tawag ani ni ang unang mga sakop silang San Pablo, katong 12 ka mga apostol. Unsa ebidensya? Sa kasaysayan, magbase tag kasaysayan, kay ang kasaysayan ang Dios na nagbuhat. Ayaw sa katawa. Basta ang katawa maipit na dayon. Wa na. Putos na sa bulan. Wa na. Putos sa bulan. Dili na putos sa buwan. surrender na ka. Ang imuha may putos sa buwan. Putos sa bulan. Walay mahatag nga ebidensya. Mao ni ambak na nagtapik. Karon kay gitubagan mo yan topic, kitagaan ka ebidensya. Mayroon og putos og buwan. Aya. Oh, sige. Sa kasaysayan, paminaw sa kasaysayan, di lagi paminaw sa ba? Sa kasaysayan, paminaw sa paminaw ha. Basta. Sa kasaysayan, unsa may giingon sa kasaysayan, sayang student encyclopedia di ta kalikay sa kasaysayan kay ngano man Isayas 41:4 ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Unsa may giingon sa kasaysayan, for the first century all Christian were member of the Roman Catholic